Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, may mudto world, may mudto universe. Ano na punta mga higala, dili nga itong tulumanon sa kahanginan, CONA, Catechesis on Air. O ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abino adlaw na usab karon nga Martes. Ayan, napit ko masipit. May Martes karon, pizza 12, no? Pizza 12 na ron mga higa. Pizza 12. Pizza 11 ba gahapon? Kay Fiesta Domingo sa kining pista did sa Bais, Pizza 10, Domingo. Lunes, Pizza 11. Pizza 12 na taro. Okay, no? Nahala, no? May mudto na kanatong tanan og nang hinaot kita manghigala nga ana ang kamong tanan sa kapiskay sa panglawas, no? Wala maglabad ang ulo, wala magsakit ang tiyan, wala mamaol ang mga kalawasan, no? Pero naginhawa pa. Ingon di ada, no? So padayon nato mahigala nga gi-background ang St. John Lateran Basilica, no? Kay o kanang St. John Lateran Basilica mo na usa sa mga dagkong basilika sa Roma. No, upat man na siya manghigala, no? Kanang St. John Lateran Basilica, St. Mary Majors, dayong kining St. Paul outside the wall, o ingon manusab kining Basilica of St. Peter, no? Kining St. Peter's Basilica. So mga gwapo kay na mga gwapo kay na siya nga mga simbahan, no? Usara hinoy ako na aduha St. Peter's Basilica o kining St. Paul outside the wall. Okay, kuan man no. Katong pag-attend nako sa Priest Congress dito sa Roma. Nahala na padayon ta sa ato nga mga buhatonon ni ining kabudtuhon. Wala lang usa kita karoy kuan ha kining gitawag na to og wala lang usa kitay CBCP News kay bag-o pag yung mahigalang nahuman ang among meeting, no? Commission heads kaganina nag-meeting with Dres Dumaguete. O niya, bago pag yung nahuman. So, medyo busy-busy kita gamay mga higala, no? Tungod kay ako man po ang commission head good sa Commission on Migrants and Itinerant People. So, muna nga kaganina, nag-meeting ng mga commission heads, argi usab og pagpalambo sa kining atong diocese, no? Ang nagpatawag namo ang Vicar General, no? Si Monsignor Glenn Corsiga. So, kumusta na mga higala, no? Karon taon mo hinahinay ra pud mig aginon magpaniud to manguli ra pud mi dayon kay Miyerkules bayaw ma. Hala no padayon ta sa ato ang mga buhaton wala lang usa kita CBCP News ari lang una kita sa Saint of the Day. Aboy no ang atong Saint of the Day karon September 12, no ang ato ang gipasidunggan karon sigon diri sa atong listahan ang Most Holy Name of the Virgin Mary. Ayan, no? Most Holy Name of the Virgin Mary. Counterpart ni siya sa selebrasyon sa Feast of the Holy Name of Jesus. Kining mao nga devotion began in Spain in 1513 and in 1671 extended to all of Spain and the Kingdom of Naples. Jan Sobieski, King of Poland, brought an army to the outskirts of Vienna to stop the advance of Muslims, no armies loyal to Muhammad VI and in Constantinople. He defeated the Muslims, and Pope Innocent XI extended the feast to the entire church. Kasi pa tungod na ilang gi-attribute ang kadaugan, no, ni Jan Sobieski, King of Poland, sa pagkasanta sa mga Muslim nga mga sundalo pagsakop sa kining gitawag og Roma. Ingon ni ana, no. So muna nga karong adlaw gipasidunggan gyapon nato ang Most Holy Name of the Blessed Virgin Mary, no, karong adlaw. Nahala no padayon ta sa ato ang mga buhat tuno ni ining kabudtuhon ug ari na kita manghigala sa ato ang catechesis, ano mga pagtulunan. Number 1, padar tinuod ba nga dunay duha ka matang sa pagkapari sa Katolikong simbahan? Ang tubag ni ana, yes, no. First is ministerial priesthood. No, muna ka na mga ordained, no. Sa Hebreo kapitulo 4 versikulo 14 kini nagkanayon.
Busa lig-unon ta nga atong pagtuo kay doon na kitay pangulong pari nga halangdon nga atuan na sa presensya sa Dios. Si Jesus anak sa Dios. Si Jesus nga anak sa Dios. Sa to pagka doon na may pangulong pari, doon na gyoy sumusunod nga mga pari ug mao kana kami, no, nga mga gitawag nato og mga ordinandi nga mga pari. Nga ikaduha nga klase sa pagkapari mao kining common priesthood by virtue of our baptism. Sa 1 Peter chapter 2 verses 4 to 5, matud pa diri, panuol kamo sa Ginoo ang buhing bato nga gisalikway sa mga tao. Apan gipili sa Dios ug iyang giisip nga bililhon, iyang giisip nga bililhon. Panuol kamo mga batong buhi ug ipagamit ang inyong kaugalingon aron pagtukod sa espirituhanong templo. Mag-alagad kamo nga mga balaang pari, paghalad sa espirituhanon nga pag-alagad nga mga hatag ngadto sa Dios pinaagi kang Hesus Kristo. Yan no, sa gisulti diri, paghalad kamo sa inyong apostolikanhong, no, pag-alagad kamo isip mga balaang mga pare, no. Sa ato pa kitang tanan aduna gitawag natong common priesthood tungod sa atong pagka-binuniagan. Unya sa CCC number 1546, the sacrament of baptism and confirmation, we share in the mission of Christ, that is priest, prophet, and king. Yan, no? Gitudo po na sa atong simbahan, no? Sa Catechism of the Catholic Church, number 1546, we share in the mission of Christ, that is to be a priest, prophet, and king. Unya, sa Colosas, Kapitulo 1, versikulo 18, siya ang ulo sa simbahan nga mao iyang lawas. Siya ang naghatag og kinabuhi sa lawas. Siya ang unang gibanhaw sa mga patay aron siya ang mag-una sa tanan. Ano di ana, no? Sa ato pa dako day kayo og kalambigitan, no, ang ato ang pagkapari nga alang sa ato ang kanang gitawag natong common priesthood. Sorry mahigala ha, medyo nihala nga akong mata, no? Doon naman gitawag bitaw natong dryness sa mata. Na okay dara. Arita mga higala sa laing pangutana. Padayon sa may timailihan sa Katolikanhong kanang simbahan, unsa may mga timailihan sa Katolikong simbahan. Ayan, no? So doon na mga gitawag na to ilhanan, no? Ilhanan. Number 1 is usara gyud. Sa Katolikong simbahan gani usara. Kini mga laing relihiyon doon na may Presbyterian, Episcopal, ano, daghang kay na silang mga Protestant churches ba, kini mga fundamentalist groups, daghang kay na silang mga sumpay-sumpay, no, Presbyterian, Pentecost, ano, daghang kay na sila, pero sa atua usara gyud. Kung miingon gani ka Katolikong simbahan, usara gyud na. No, katong basahon sa Roma Kapitulo 12 versikulo 5, kita usab bisan daghan usan lamang kalawas nga naluwas na sana gikang kita usab bisan daghan usa lamang kalawas no nahiusa kang Kristo ug nalambigit kita sa usag-usa unya nagkalain-lain lang ang parte sa lawas. Ingon niya na, no? Unya ikaduha nga ilhanan sa Katolikong simbahan mao kining pagkabalaan. Santos, no, sa Efeso Kapitulo 5, chapter 5, verses 25 to 27. No? Walay ikasaway. No? Na third is Catholic. Buti pasabot Katoliko, universal. No? Sa Matthew chapter 28, verses 19 to 20, busa panglakaw kamo sa tibuok kalibutan, ug himua sila nga akong mga tununan, ug tudloi sila. No? Ug bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak, Espiritu Santo. And the fourth timailhan, no, mao kining apostolikanhon, no, gihalad kamo diha sa sukaranan nga gipahimutang sa mga apostoles ug sa mga propeta ug sa mga bato nga pinulungan ang nga si Kristo, no.
Muna sa ito pa, ang simbahang Katoliko, kuan kita, we have 4 foundations, no? Upat ka mga timailhan sa Katolikong simbahan. Unsa man, usara, 1. Number 2 is holy, no? And then number 3 is Catholic, and the 4th is apostolic. No, sa ito po, 1 Holy Catholic and Apostolic Church. Okay, no, ari kita laing pangutana mahigala, no? Laing pangutana. So, ari kita sa laing mga pangutana. Father, unsa may imuha nga ikasulti kabahin sa death penalty? But anyway, death penalty with a kind of, matod pa dire, no? As long as the law does not disobey the law of God. Yes. As long as the law does not disobey the law of God. Sa ito pa, kung death penalty ang hisgutan, kita dili kita muuyo ni ana. Nga naman, tungod kay kung ang balaod gani adjust, dili gid ka kinahanglan pa ka nga mo tuman. No? Nga naman, tungod kay walay bisan unsay katungod, no, sa pagkutlo o kinabuhi. Sa buhat sa mga Apostoles, Kapitulo 5, versikulo 27 sa 29, unya gidala nila ang mga apostoles kadto sa labang hukmanan ug gisukit-sukit sila sa pangulong pari. Dili ba matud pa dili, dili ba gisalutan man kamo, gididaan man kamo sa pagpanudlo sa ngalan ni ining tawhana? Apan tan-awa kung kining inyong gibuhat, gisangyaw ninyo ang iyahang pagtulunan sa tibuok Jerusalem, ug buot ninyo ipaila nga kami nga nakaingon sa iya, kami ang nakaingon sa iyang kamatayon. Si Pedro ug ang ubang mga apostoles nanubag, kinahanglang sundon namo ang Dios ug dili ang tao. Sa ato pa kining kabahin sa death penalty, no, dili gyud mosugot ang simbahan niini bisan pa kung himuon kining balaod. Nga naman, tungod kay kining balaura dili gyud kini balaod sa Dios, balaod lamang kini sa tao. Sa ito pa, bisan pa kung muhimo ang kanang constitution ba nato ba, kining Congress, mupasya og balaod sila og balaod nga kanang gitawag na to og malegalize na ang kining death penalty. Ang simbahan di bagyud taghapon butuman niya. Nga naman, tungod kay walay ang balaod sa Dios, dili gyud ang tumanon gyud nato mao ang balaod sa Dios ug dili ang balaod sa tao lamang. Okay? So dinhi na lang una kita kuto mahigala ha. Daghang kayong salamat sa inyong pagpaminaw ug padayon nato karon nga yampo, no? Kami diri sa ayungon mahigala murag nauso ang disgrasya. So muna nga akong panawagan sa akong mga parokyano, no? Labi na mga batanon kay perting mga kusugang mapasad padalagan sa motor. No, unya labi na nga karong panahon na nga medyo danlog ang dalan. Unya labi na kung magabi dunay mga lugar nga medyo ngit-ngit kayo. Mas maayo ra gyud nga mag-amping ra gyud ha mga batan-o, no? Kinahanglan gyud nga atong ampingan ang atong pagmaniho aron nga walay mga disgrasya nga atong masugatan. Daghang salamat ug mayong hapon, Pilipinas.